Nagong pagpasulob og mga rosaryuhan o dili man na siya dautan labi na kon kanang tawhana nga namatay mao na iyang devotion. For example, kami sa Third Order of Carmelites, kami mamatay. So, gi-advise sa mo nga ipasuot ang among habit or diba ang among brown scapular tungod kay mao man ay among gikinabuhi. Pero ang kuan lagi ana dili na pud siya dautan kung atog yung pasuluton og mga sacramentals ang kana nga namatay basta ang atong intention is na in line sa intention sa simbahan. Pero katong giingon na nga pasulubag kadiyo la putlon kay aron di mo takod ang kamatay, so usan na siya ka superstitious kay wala man gyud na siya bisan scientific explanation nga kung di bugtoon ang rosaryuhan mo takod ang kamatay. So mao nay binuang diha. So pwede ra siya bro basta ang imong intention is na inline sa teaching sa simbahan. Kanang niabot mangud pud sa punto nga kanang murag di nay murag gipaagig damgo nga kanang kinahanglan ipaputol ang rosaryuhan. Nahitabo gyud to nga gikutkot gyud ang pansyon para lang bugtuon gipangita tong ambot mao nang so Sirach 34:2 hangtod sa 5 dili na to angay hatagan og meaning ang mga damgo. Unya kun pananglit naadoy mga damgo nga ingon ana mga demonic nga harassment posible kung ang namatay o ang mga tagtungod ana grabe ang ilang involvement o contamination sa occult. Mao na nga ang mga occult spirit magpadamgo maghatag og mensahe. Kung kinahanglan pa na natong itest kami dire dili dayon mimukagat sa mga ingon ana amo pa jud nang i-check kung kini nga damgo natural ra ba na siya bunga sa katulogon or naay demonyo nga nagpaluyo. So ikatulo ra na og santos lagi ning tawhana posibleng Ginoo na naghatag og mensahe ani pero sa mostly sa mga panghitabo duha ra anang kahulugan sa mga damgo natural ra siya bunga sa katulogon or naay daotang espiritu nagpaluyo naghatag og mensahe tungod kay dayag o klaro kaayo ang iyang involvement o contamination sa occult. Sumot ito pag bro dili safe to siya nga damgo. So balik sa ta sa pangutana, Tagalog version, Brad Tagalog version. Kasalanan ba ang tumanggap ng tulong pinansyal para sa patay? Tulong pinansyal hindi po 'yun kasalanan kasi yung pagbigay ng tulong sa tao is ano 'yun, work of mercy 'yun. Kung nakita natin yung sa Bisaya o Tagalog o kanang tagtungod yung pamilya ng namatayan naghihirap nagbigay ka ng tulong corporal work of mercy yon para sa pagkain para sa para sa bahay yung mga ganon pwede yon basta pwede naman yon magbigay ng tulong kahit sino hindi naman yon kasalanan yun po ang sagot. Okay, dugang pangutana, Brad. Why man nga okay ra sa healing oil pero ni-react later? Unsay pasabot ining healing oil? Atong ang nangutana ay medyo Nyara ma'am. Wala na mo giklaro kayo ang imong pangutana. Sorry, na-shortcut siya. Kanang mangutana lang ko nga kanang nakainom siya og holy and exercise oil nya wa siya mo react pero a little bit later atong kanang deliverance na nya kuan grabe ang reaction niya sa holy water og sa cross mao na nangutana lang kung anong ingana ang sitwasyon ba. So kalimitan sa mga tao nga dugay ang reaction posible nga nagtago pa ang yawa kay ang yawa manggod basta magsige ka for example nagamit gideliverance siya karon diri sa office tapos pila ka adlaw ni-react dito sa ilang balay posible na kay ang mga yawa ana di na katago tungod usab na sa nadawat nato nga katikisim diri sa
mismo nga ministry. Kay ang katekismo manggod dili na kaagad ditso nga musulod nimo. Samot ikaw, grabe ang grounded ka sa occultism. Once na nahinay-hinay nimo realize nga kanang imong binuhatan di ay sayop nga pagtulunan ba na sayop nga pamaagi nga nituhop hinay-hinay sa imong kasing-kasing ay pa na mawad-an og stronghold ang yawa diha sa imong kinabuhi. Mao bitaw na nga kabalota nga kitang tanan na dere wala lang tani ari dere para sa hiling laman. Mao man na kay kalagmitan sa ato manggod maayo ra ta dayon. Pero tungod kay ang tao nakadawat siya og sakramento, nakadawat siya og grasya, nakadawat siya og paghinulsol og pagbago sa iyang kinabuhi, nagkahinay-hinay og kaguba ang barrier sa yawa nga gitaguan diha sa imuha, for example sa imong will. Once magkahinay-hinay kabaklas ng will diha sa imong kinabuhi, ang yawa ana mo prevail. Mo ano gyud na siya kanang mulutaw gyud na siya. Mo na nga every time nga magamit kay exorcism oil o cross samot nagpossess ang usa ka tawo or oppress mo react gyud na sa mga sacramentals. Mo na nabantayan namo dire nga napay tulo ka adlaw usa pa ni react na uban nga pagawas sa exorcism area diha sa deliverance area ay pa milabad ang ulo paghuman og prayer ngano man kay ang mga yawa ana dili nakatago sa mutong mga yawa nga low ranking mao na hinungdan nga nganong muriak ang usa ka pasyente mao na nga karon sa ato nga pag-ari dire unsa may atong buhaton tanggalan ninyo sa inyong kinabuhi kana bitawng pagkagahi sa ulo. Mao na pinaka-importante. Mao na nga hinay-hinayon nato og dawat ang pagtulunan sa simbahan kay diha imuhang gitangtang ug imong giguba ang barrier sa mga yawa diin gatago sa imong kinabuhi. Mao to'y tubag. Kanang akong follow up nga dili follow up, another question. Kanang sa Jewish nga religion naa sila'y gitawag nga mesusa, kanang gamay nga metal na siya usually nga ibutang na nila sa portahan anang ilang bahay. Kung nakabantay mo nga musud sila sa balay ila tong hilamon niya mukhi sila o niya pagawas maupo ilang buhaton niya napod na sa time ni Jesus ba unya kana siya prayer na to God. Mangutana ko kung dili ba na siya bawal nato nga Katoliko ta kay kani siya base man ni sa kuan gihapon sa time ni Jesus mesusa angan ani MEZUZA. Ano ako na misusa Mao lagi ka sa na. panahon sa Udeo, pwede ba daw nga kitang Kristiyanos kay naapas ko na to sa panahon ni Jesus, pwede ba daw gyapon na atong buhaton? Actually gyud wala pa ko ka encounter ana nga kanang katong nga butang. No karon pa ko nakadungog adto kung kana siya is na focus yun siya sa Ginoo, tinuod yun siya nga ang Ginoo mo ay gipasalamatan ana ng Diyos sa mga Hudyo. So posible nga safe pero para dili lalis ba dili libog. Mao na nga hinumduman nato nga kanang magbantay ta aning gitawag nato pag-adapt sa kultura sa ubang mga relihiyon. So kana gi-encourage ba na sa atong pagtuo unya dili po ta mo kumpiyansa sa mga Hudyo bisan pag mga ang atong pagtuo gikan sa Jewish tungod kay base ra ba sa Biblia tungod kay ang mga Hudyo wala nila dawata si Kristo nahimo silang kaaway sa Ginoo. So mao na nga although trabaho na sa mga gitagaan mission sa simbahan ana mga obispo o mga theologians parte sa interreligious dialogue kabahin na nila pero kita para safe ta so i-avoid nato tong mga butang nga unknown para nato kay wata kahibaw sa origin mas maayo pa safe kung ato nang kanang i-avoid sa kay pa man ta kasabot. So sorry kay ma'am kay amo pa nang i-research kay karon pa may nakadungog ana nga naa day ingon ana sa mga Hudyo.
So salamat pod sa mao nga pangutana kay mao po nay among himuon na pod og search sunod kon na inline pa ba na siya kana nga practices gi-adapt ba na sa Catholic Church. So amo pa nang i-search mo titubag. Okay, dugang pangutana, Brad, maayong buntag. Kana bang naay handaan unya magbutang og halad nga pagkaon sa altar? Unsa man kuno na, okay ba na? Matingala man gud ko nga dili gyud hilabtan sa mananap. Whereas ang pagkaon nga ibutang sa lamisa kadali ramang utitoron. Pero kana kunong gihalad nga pagkaon dili kuno hilabtan sa mananap. Okay ba kuno nang maghalad og pagkaon sa altar kung naay handaan? So sa akong nahibaw-an ana kay kining among mga talks diri amo man jud nang gi-research, amo man jud nang gipangutana ng mga tao unsay mga rason ngano ila nang gibuhat. So base sa among pagduki-duki ana nga occult gyud na siya. Ngano man kay matud pa labi na og naay mamatay. Maghalad og humba diha ibutang sa altar kay mao kuno ni paborito sa namatay kay panahon kuno sa iyang anniversary moduaw kuno to dili na mukaon musimhot lang sa iyang paboritong pagkaon. Hinumduman nato nga ang kalag sa tao kining mamatay na ta dili na ta ma-attract sa mga butang nga material. No mo na nga ang gikinahanglan sa mga kalag o sa mga santos baka dili ang atong mga pagkaon nga gipanghalad diha sa altar kundi ang atong mga pagampo. Balikon ako sa mga patay, ang gikinahanglan nila mao ang atong pagampo. Sa mga santos mao ang atong pag-devotion nila pinaagi sa pag-awat sa ilang mga binuhatan o pagpangayo sa ilang tabang. Mauna kanang giingon halad-halad diha. So naa na siya ay occult nga origin. Mao nga dili siya safe. Kay dili safe peligro. Mao tito bang. Okay. Aron dili pa to utitoron. Mayong adlaw, Brad, unsay buhaton nato namo nako kung pananglit ang gitudloan nako nga ang gisudlan nako nga uway nga buak og nausik sa salog. Unsaon man to, Brad? Hipuson pa ba nga namon tay mga bildong gagmay nga nasagol? Kuan naman ron no common sense naman sa ron sa itong buhaton. So kung nakita na to nga na sa sawog nga dili na gyud na magamit, so dili na gyud na mabalik na to, mo mangita na lang gyud taglain, mo palit na lang gyud taglain nga ato nang ipabless. Pero kana siya kay sagrado man na mao na nga og ato dili naman po na magamit kana may mga pino nga bildo, ato nang tarungon og hipos unya ato nang ilubong nga atong tarungon ang tuyo ana pagpahiluna sa usa ka sagrado nga butang nga nausik. No, atong ilubong nya dili po na basta-basta lagi kon kay agi og pagtahod ba kana ning agi pagkasagrado. So mo na ikuan na ayaw na ninyo gamita ipanghaplas kay masamad jud in taon mo ana mudako na ng problema. No, kay na kana mga pino nga bildo narabay mga bildo nga dili na makita sa atong labi naghanap-hanap na po na imong mata mo na nga peligro ayaw na lang yun nagamita mo hipusa og tarong mo to itubag na pagpalit utro la magpa-bless kag utro mo to itubag. Okay. Dugang pangutana, Brad, sala ba kung naakoy gibutang nga rosary sa ilalim sa kong unlan nya tapos abot ang time nagbuhat ko og buhat sa managtiayon, okay ba to akong gibuhat, Brad? Una, mamahimo ra ng sayop ang pagbutang og rosaryuhan sa imong unlan kon igo ra pod na nimo gibutang diha wa ka magrosaryo. Kay kinsa may magrosaryo ana ang unlan. Mao na nga kung natay rosaryuhan, magkuntas ta rosaryuhan, magbutang sa sakyanan, magbutang sa atong unlan, situit nga ato nang gigamit sa pagampo. Unya ikaduha, kung naghimo mong mga buhat sa magtiayon, hinumduman na to, ang pakighilawas sulod sa kaminyoon, usa na kasagrado nga buhat. Usa na kasagrado nga buhat. Mo na timanin ninyo. Kanusa mahimong sacred ang sex, ang sexual intercourse, kung himuon ni siya sulod sa kaminyoon. Pero kung buhaton na nimo, garosaryo ka una, unya nakighilawas ka, unsa ang imong gikahilawas, kabet. Pero asa mo na.
No, sa yun na siya. Ato nang iklaro, dili na dautan nga makighilawas ka kay gani. Giisip na to nga sagrado ang kama sa kaminyon. Di ba kabantay mo mag-blessing ug bay, i-appeal ug bless ang kwarto ug ang higdaanan sa mga magtiayon. So, wag tangan ninyo ng panghunahuna nga angin ito ibutang sa tungunahuna nga ang pakighilawas sulod sa kaminyoon usa na kasagrado nga buhat mo na nga dili na makadesecrate sa mga sacramentals nga naa sa inyong kwarto. Gawas kung wa kay kasal, gawas kung kabit nimo ang imong paghilawas, naata ana sa estado sa sala. Maora nay maot ana. Pero kung garosaryo ka, unya imong bana, imong asawa ang imong gikadog, unya kasal mo sa simbahan, wa na'y problema. Mao ito ba? Okay, ganina na Tagalog version, na po'y English version. Brad, how about tattoo? Is it a doorway for possession? So, ano ta ha? Para dili libog ba? Base sa Biblia, 1 Corinto 3:16-17, ningingon si San Pablo, klaro kayong pulong sa Ginoo, nga ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. Mo ni atong angay butang sa buot. Usa toy unang principle, ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. Sa 1 Corinto 6:19 hangtod sa 20, gamito nato ang atong lawas paghimaya sa Dios. Kaya nga itong lawas, templo man sa Espiritu Santo, so gamito na to ang atong lawas paghimaya sa Ginoo. So, karon ang pangutana, sa imong pagbuling-buling anang imong panit, pagpatato, unsa pa nang gibuhat nimo na nga gapatupok kag kinadaghanang aryos kanang imong buho sa imong arespierte nang dakua nga kanang kumagko nimo molusot na. Ang pangutana karon, kinsay nahimaya sa maong buhat, ang Dios o ikaw? So kamo mismo ang makatubag sa maong pangutana. Sa imong pagpatato, kinsay nahimaya? Napasidunggan ba nimo ang Dios? Wala ba na makahimo? Wala ba nimo mapanamastamase ang templo sa Dios nga mao ang atong lawas? Kamo ang makatubag sa maong pangutana. Kung mangutana mo nako, unsay baruganan ani sa ubang mga exorcist, labi na sa mga ni Father Amort o ubang mga exorcist sa mga advanced nga mga country like Europe and America, matod pa nila nga kining pagpatato is a gitawag nila indirect consecration to the devil. So, bato pa, Father Amort lang daan, dunay mga artist o dunay mga ink nga gigamit sa tato nga gi-consecrate na siya sa yawa. So, mao na nga daghang mga na-possess or mo to nahimong doorway sa demonic oppression o possession tungod sa tato. O kami mismo, si Brad Eugene, bago pa niya naka-encounter nga diha siya ay na deliverance, na handle niya sa deliverance, nga daghag tato, nanginit, pag-anoint sa holy oil sa mga tato, nag-react ang maong tao. So mao na nga, kung ang atong pagpatato, vain glory, pagpanghinambog na siya, o dili ba ka consecrated na-consecrate sa yawa ang ink o ang artist baka mismo is satanist or Illuminati baka maghatag yun na o grabe nga doorway nato. Mao na sa mga naay tato, so pangutan-a yung kagalingon kining akong pagpatato, wala ba ni makapadesecrate sa templo sa Dios nga mao akong lawas? Napasidunggan ba ang Ginoo ani o ako ray napasidunggan ani? Then kung pag-check nimo murag di jud ni mao, ikumpisal. So ikumpisal na mangumpisal mo nga inyong gipasipalaan ang templo sa Espiritu Santo nga mao ang atong lawas. Unya kung pananglit mag-react mo sa deliverance niya kana mo itato, ang amo yung ikatambag sa mga na-possess or di-oppress nga naay tato, dili gyud na mulayas ang yawa kung dili ninyo ipa-erase ang inyong tato. Kay legalistic kaayo ang yawa. Mao to itubag. Kanang ato lang iklaro ha, unsa pag-iris Brad, kanang tanggalon yun or kwan lang sa pari? So naay paagi ana sa naay joy mga tato, for example tong nahandol na kong kaso nga taga Bukidnon. Ang iyang tato is rose lang.
Rose. Pero mag-react siya tungod ato nga tato. So mo ang iyang gibuhang gingnan nga kinahanglan imo gyud nang ipabura, ipa-erase na. Depende nimo saon nimo na pagpa-erase. Ang iyang gibuhat ning gasto gyud siya dako para lang gyud ma-erase ang mong tato. Namay kuno eraser ana. Na uban ana plansahon, wa ko kahibaw. Kay wa man koy tato, di wa koy inalis ana. Basta kay ang giingon sa mga exorcist, ipa-erase siya. Kung pananglit nakasod na nimong yawa ba, na possess na ka. So kinahanglan na siyang i-erase kay mo toy doorway. Dili enough sa among kasinatian. Dili gyud paigo bisan pag si Father Darwin na ning break sa consecration sa tato, magpabilin gihapon nga nang yawa ana kay wa man natangtanga ang tato. So wa ko moingon nga tanang naay tato na possess, pero doorway na siya sa evil spirit. Dakog puruhan nga kana siya mahimong pultahan sa daotang espiritu. Mo ito ba? Okay. Doon ay usa ka kasinatian sa nga exorcist sa Ilocos Norte. Mingon siya nga ang uban ko no mingon nga Brad, ang tattoo is an art. Arte ra ko no. So kung art ko no ipakita. Kung naang yun ang tattoo na nasdugan ipakita nimo. Dalbig ang tattoo na din eh. So munang kinanglan yun nga ipatanggal. Okay, padayon ta sa pangutana. Una, biblical. Leviticus 19:18. Matod pa din eh. Ayaw 19:28. Ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay ug ayaw ninyo kinig patiki. Ako ang Ginoo. So, klaro kayo ang gingon sa Old Testament, ayaw patiki or patik. Okay? Dugang pangutana. The sin of the parents or grandparents and the children or the grandchildren will suffer the consequences of the sins committed by the parents. Please clarify. Ang sala sa katigulangan, ang sala sa mga ginikanan, mag-antos ba ang anak ug ang mga apo? So ato ning i-clarify diha sa Exodo 34:7. So ato basahon ha kay mora ba nay daghang naguol ana. Ang gingon dire 34:7 sa Exodo, nahigugma gayud ako og nagtuman sa akong saad ngadto sa linibo kakaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. Ayun yung to kalimting nga line ha, importante to. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat kakaliwatan tungod sa sala sa ilang mga katigulangan. So tawara nga ang Ginoo mo pahamtang og silot ngadto sa ikatulo ikaupat kakaliwatan tungod sa sala sa mga katigulangan. So unsa may pasabot ani? Giklaro na diha sa Ezekiel 18:20, Ezekiel 26:47 nga kini di aing giklaro gyud na sa Ginoo nga ang sa klaro jud nga silutan sa personal silutan sa Ginoo tong kadto yung nagbuhat og sa mo tong ningingon sa Ezekiel nga dili silutan ang anak tungod sa iyang amahan. Kung basta ang amahan di po silutan tungod sa iyang anak. Unsa may sabot ani nga may gingon laging silutan malaging ato sa ikatulo, ikaupat. Atong balikon sa una nga sentence. Nahigugma gayud ako og nagtuman sa akong mga saad ngadto sa linibo kakaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. So, ani na to masabot nga ang context ani nga silutan sa Ginoo kung kita muawa ta sa mga binuhatan sa atong mga katigulangan. Mao na kinsa man tong naigo sa gitawag nga tog mga tunglo, generational curses. Kasagaran gud ani kun unsay mga sa atong mga katigulangan atong gikopya o dili baka bisag kaliwat o albularyo mamamarang ang katigulangan. Unya kita wa lagi ta mamarang pero wa man putay simba-simba. Wa man puta magpakasal. Nang gilamoy man puta kanang gitawag ato mga pills na mga paggamit man puta contraceptive. Immoral man puta binuhatan. Universal ang atong relihiyon po kay mura man pog universal charger mo sugot mo putag busag asa ta mo simba kay maorang ginuuha tanan indifferentism man na. So mao na nga mahiagom ta
maigo ta sa gitawag na tunglo. Pero ang giingon, nahigugma gayod ako og nagtuman sa mga saad sa linibo ka kaliwatan. Kinsay panalanginan sa Ginoo kadtong nahigugma kaniya. So mao na nga kita karon kung pananglit ang atong mga katigulangan ga practice og di mao, dili maayo ang ilang binuhatan, dili ta mosunod. Atong i-break ang curse pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay hinumduman nato mga igsoon nga ang gahom sa grasya, ang epekto sa grasya ni Kristo mas gamhanan pa kaysa tunglo. Kabantay mo ani nga teksto, ang tunglo ikatulo o ikaupat kakaliwatan ang igon, pero ang panalangin sa Ginoo linibo kakaliwatan. So ana nimo makita nga ang blessing sa Ginoo mas gamhanan kaysa curse. So ang kondisyon ana, maningkamo ta magkinabuhi ta subay sa kabuton sa Ginoo. Mao din nga dunay renouncement. I-renounce nato ang tanang mga buhat o mga practices o pagtuo sa atong mga katigulangan kadtong mga buhat o pagtuo nga wa mahisubay sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung di na to i-surrender ning atong mga habak, di na to i-surrender ning atong mga orasyon nga gipasa, magpabilin ang tunglo kay kanadi ang mga butanga usa ka pagluib sa atong relasyon sa Ginoo. Mao to bag. Okay, daghang salamat sa tawag, dugang pangutana. So, announcement tagamay ha. Announcement tagamay. Pagsakan ako din ganina 9 o'clock, ang nalista dito is 152. Nya ang nangutana murag wara kabot na polo. So please pangutana taon mo. Aron dagan ginbig matabangan. Okay. Dugang pangutana, unsay himuon namo Brad nga ma-break ang diwata sa among nasunod sa among apuhan pinaagi sa pagsangpit sa mga patay nga ninuno. Unsa kanilang buhaton Brad aron ma-break ang diwata nga nasunod nila sa ilang ninuno. So bag-o pa lang gihisgutan ni Brad Sherweno nga kinahanglan kanang maong mga buhat kung nasunod nimo na naghimo ka na or wa man mo naghimo ang inyong katigulangan naghimo. Klaro kayo imong giingon nga nasunod ninyo, so kinahanglan ng renouncement, no? I-renouncement unya nagbuhat man ka anang maong mga buluhaton sa mga paganong bulaton, no? Kana nga mga practice imo manggibuhat, imo po nang hinulsulan og ikumpisal, no? Renouncement, maghinulsul sa mga buhat og ikumpisal. Mao to itubag. Okay, diya sa pag-renouncement, ang gamito na to ang handbook. Sa handbook ni Padre Sikia, page 76 to 79. Okay. Asa ato sang tiwason ang sulat pangutana. Kaya kung actual man god madugay gamay ra tag matubag matabangan. So balikan ka na mo kung napakay pangutana. Brad, ang balay Brad gipaduguan og manok og gibutangan og sinsilyo. Unsa may among buhaton adto? Same procedure. I-renounce, hinulsulan ang maong buhat og ikumpisal kung ikaw may nagbuhat. Okay, dugang pangutana Brad, pwede ba makadeliverance o makagamit sa deliverance book kung sibil lang ang ilang kasal? Okay, sa mga civil marriage, hinumduman na tao nga ang civil marriage consider na siya nga puyo-puyo katubangan sa Ginoo. Valid siya sa mata sa gobyerno, pero sa mata sa Ginoo invalid na siya. Mao na nga usa ka tawo nga nagpakasal sa civil, so naa siya sa state of mortal sin. Mo na nga dili siya pwedeng mo kalawat. No, gyud na iko ana kay sa amo ra bang experience dire, moingon ng mga yawa, nakasod mi aning yang lawas kay wa siya kasal. Unya kusog ra ba mo nga panahon sa kalawat. Doble ang sa fornication plus kining gitawag tog sacrilege. So karon pwede ba maka-deliverance ang usa ka tawo nga civil lang kung pananglit naay mga valid nga reason nganong dili mo magbuwag. Unsa ang imong anak gipossess sa yawa, giatake o giatake mo sa yawa limong pamilya. Unya na kay moral dilema ba nga maglibog ka nga og magbuwag may luuya pod ang among mga anak nga maapektuhan sa among panagbuwag. Nga dili man jud pod may makasal.
Say kay nang kuan mo sa in case of necessity, pwede ka makagamit sa deliverance prayer pero ang intercessory prayer ayaw ang direct command. Kay dili ta makadirekta og palayas sa yawa kung nagapos pa ta sa yawa tungod sa sala. Kana may nganog, in the name of Jesus I command you, mo yun ang yawa sila suroy kag palayas nung kauban rata. So mao na nga ang atong gamiton instead nga mo direkta tagpablagpot sa yawa, ang atong himuon is intercessory. May kag intercessory direkta ta mangayog tabang sa Ginoo og sa mga santos. Mao na nga ang among gi-required ana nga handbook katong blue. Kay kasagaran sa mga prayer to is intercessory prayer. Pero kani siya, pwede din siya gamiton in case of necessity. Ang gikinahanglan gyud ba kay naay giharas sa pamilya. Pero wa po na magpasabot nga inyo nang buhaton kanunay karadlaw bisag way na yawaan ninyo ma-retaliate hinon mo ana. So aron jud mo layas ang yawa, atong putlon ang tanan nga mga doorway nga mo'y posibleng agian sa yawa. Mao na nga kay nakasal man ka sa civil, so meaning why kabilinggan. So nganong dili man magpakasal sa simbahan? No, magpakasal kay ang rason god dako kuno gasto ning kasal sa simbahan ikatandi sa civil. Ang nakapadako sa gasto dili ang simbahan o ang civil ba, ang nakapadako sa gastos sa kasal ang atong garbo. Kay ang atong mindset nga og ari sa simbahan kinahanglang bungga, kinahanglang naay carpet, kinahanglan na si gobernador, si mayor moabot og 50 kabuk ng maninoy ug maninay. Usa ra man unta ang gikinahanglan, usa ka maninoy, usa ka maninay, enough naman na unta na mo witness sa inyong kasal. Na isa pod kung di po mo mapakasal og way kaon kay mahadlok mo nga libakon sa inyong mga silingan, diha mo na sayop. Kay kanang inyong mga silingan bisan pag hubgon na ninyo og busgon, libakon gihapon mo ana inig human. Diman di ba mo ingon naghunit kuno ang panit sa litson, gahi kuno ang humba, lata kuno ang pansit, hilaw-hilaw ang nilungag, mura ra ba gipabayad? Libre ra ba? Mao pay kusog mo komentaryo. Mao na watay daog ang ato ra gyud og unsay makaya ayaw ninyo isakripisyo ang mga sakramento para lang pagpahimuot sa mga silingan o sa mga tao. Mapalpak ang atong kinabuhi ana. Mao to ba? Okay, palawa pangutana Brad. Kanang panangliton Brad, di mi makasal kay di mi pareha og religion. Katoliko dayon lain nga denomination. So, usa gyud na sa impediment sa marriage kanang disparity of cult, di pareha og tinuuhan. Pero kung pananglit naa nay valid reason, ang ako rang ikasulti ngani para dili libog. Duol mo pare nga canon lawyer. I-consult og canon lawyer ang inyong sitwasyon kung pwede ba mo maka-avail sa gitawag og mixed marriage. Unsa man ang mixed marriage? Kaslon ibutanta katoliko ang laki, dili katoliko ang bae. Aron ang laki makakalawat, pwede siyang kaslon mixed marriage pero naa nay mga kondisyon. Ang kondisyon ihatag ana, kinahanglan ang asawa nga di katoliko, ang tanan ninyong mga anak sod sa inyong katoliko nga kaminyoon pabunyagan sa katoliko. Ug ikaw nga dili katoliko, di ka mangumbinser sa imong bana. Dili nimo agnihon sa imong pagtuo, dili nimo ipamugos ang imong pagtuo. Laktod nga pagkasulti imo ra jud na. So mao nay kuan ana. Pero kana ang muhukom ana i-consult na ninyo canon lawyer kay kung pwede ba mo nga maka-avail ana. Kay naa man ay mga kondisyon interviewon mo ana. Mao nay ikatubag ana. Kay kana siya sa wala gani dispensation o special nga pagtugot in kuan gyud na siya dili gyud na makasal kay usa sa impediment disparity of cult. Pero naay mga instances nga pwede siya nga makasal base sa pagsusi sa canon lawyer o sa mga kadakuan sa simbahan. Iduol ninyo nag-canon lawyer. Asa man may muduol na Brad? Duol mo sa inyong paris priest, pangutana mo sa inyong father, tabangi me nga imo ming i-refer og canon lawyer sa atong diocese kay mao ni among problema naami i-consult. So ang paris priest mao na mo contact sa diocese para makig-appointment mo sa canon lawyer sa inyong diocese. Ingon ana ang paagi. Mo to ba?
Okay, ang katong nakadungog unya na ay inato nga concern nga pangutana, ayaw mo pagkontento nga walay naitabo sa inyong kaminyoon. Okay raman mi brad, okay raman nga mong pagpuyo bisag wa mo makasal. Dili ginama Okay, dugang pangutana brad. Pwede ba mo gamit og holy oil ang tao nga nay habak? So, kung naminaw mo ganiha sa proper use of sacramentals, dili gyud na siya pwede kay syncretism man na. Unsa nang syncretism? Pagtuong Katoliko gimix nimo ang pagtuong pagano, dili na mo effect. Instead nga ang holy and exorcise oil makatabang, makadaot na hinuon. Ato nang basahon na sa Kaalam size 10 ba na bro? 12. Size 10. Kining mga balaang mga butang, kung ato kining tagdon sa paagi nga balaan, isipon ta sa Dios nga balaan, ug may manalipod unya kanato sa adlaw sa paghukom. So ang eksaktong paggamit sa mga sacramentals, makatabang na nato, useful. Pero kung ato nang sinaypon paggamit kay gimix nato ang pagan nga belief, mahimo siyang, unsa may tawag ana, imbes kay useful, mahimo na nung harmful. So makasa na hinuon ta ana og sacrilege kay ato manggi panamastamasan ang mga sagradong butang. Laktod nga pagkasulti di na pwede. Mao to tubag. Okay, anya ang yung follow-up nga pangutana brad, unsay angay dapat buhaton sa mga habak? So na tubag naman na tingali pero akto gyapon ang tubagon kay mura magi-espesyal na nga pangutana. So ang mga habak angay gyud nang i-renounce, i-surrender. Kung naaman mo ninyo anak karon, i-surrender na karon before ta mag-break kay naatay renouncement prayer. I-surrender na. Then kanang pag-surrender ana, kakuyog ang kasing-kasing og hunahuna nga kining mga butanga hingpit na gyud nako ning gisalikway sa akong kinabuhi. Kay napoy uban gasalik ga surrender og habak kay ang ilang pagtuo i-surrender nato ning habak kay requirements ning mawa ning sakit sa hong tuhod. Di na requirements ha. Kay kung ang inyong pagtuo, i-surrender ninyo ang habak kay aron mo mamaayo sa inyong sakit unyang palis, kung pananglit di mo maayo, inyo nang bawion. Ang tuyo sa pag-surrender mauni, gi-surrender ni nako ako ning gi-renounce kay akong naamguhan nga kinideng mga butanga usa ni kadakong pagluib sa akong relasyon sa Ginoo. So mo na nga i-renounce then i-kumpisal. Kanang pagkumpisal nga sagol pag hinulsol ha. Kini ako nang ipaabot. Kamo nga mga nangumpisal karon, see to it nga sa inyong pagkumpisal gatangag nagpaghinulsol sa inyong mga sala. Kay basin og atong pagtuo ba nga enough na nga gisugid nako sa pare nga nangabit ko sa pag-uli gaipon gyapon mo sa imong kabet. Ning sugid ka sa pare nga nakoy kabet unya gaipon sa kabet wa ka mo kumpisal ana gapaibog ra ka sa pare nga naa kay kabet. No ana. Mo tay klaro na to na i-renounce, i-kumpisal, then naa naman mo dire magpa-deliverance mo unya para mabugto ang mga gapos niya ng mga occult spirit. Mao to tubag. Okay, daghang salamat. Kini nga pangutana medyo seryoso. Brad, unsay angay buhaton brad nga giangayan ang akong anak sa dili ingon nato? Sige masakit ja ulo nya walay umoy ja lawas kun moadto sa laing balay mawala. Giangayan kuno dili ingon nato. Kanang ingon ana gitawag na siya spirit of incubus succubus. Tungod sa attachment sa occultism nya siguro gipasutan pud nimo na og habak. Nya kasagaran jud aning spirit of incubus of succubus kung ato ning kanang word ba lang nga giangayan but pasabot hilig siya og kasagaran sa kanang espiritu ang incubus succubus kasagaran na hilig og kanang sexual desire. Kadugayan na mahimo siya nga makasal sila sa damgo pag human magkaanak sila sa damgo mao na siya kanang padungan ana. Ang imong buhaton ana brad or sis, ang inyong buhaton ana is una is kumpisal. Katong katutanan kanang imuhang uyab sa damgo nga gwapo kay Morris Kuku Martin ayo kawili ana kay yawa na. Yawa nagapaluyo ana. Aron maulipon ang imuhang kalag. Ngunya
proper renouncement ayun katuputan ng mga kung doon na may kaliwat nga albularyo o mao po na dunay kaliwat nga albularyo na pa ko'y mga habak iapil mao gyud po na ibalik gyud po na muwalik gyud po na sa proper renouncement pero ang pinakauna yun na is ikumpisal kinasing-kasing nga pag-surrender ni anang imong uyab kita kana kadaghan na diri natabo na among kaso nga in spirit of incubus succubus gani naging mga tuig do na may kaso diri nga 8 months nga buntis pag adto pa sa doktor way bata pero nay heartbeat hasta ang doktor naglibog nya pag deliverance pa samot ta pag solemn exorcism sa sa atong exorcista nga pare spirit of incubus succubus surrender na inyong mga uyab sinamoy mga uyab sa damguhan niya kanang damgo nga masumpay nag-attach ang yawa ana tungod na kay duna kay kasagaran na attachment of sin into the sexual desire surrender na mo nang kumpisal pag sa kumpisal proper renouncement atubangan sa blessed sacrament kung walay adoration chapel sa inyo atubangan sa simbahan handbook ni Father Sikaya proper announcement una kumpisal proper announcement unya ayon na jug balik na ng maong closing the third appeal na closing the third eye appeal naman sa deliverance kay open ang psychic na prayer for Mama Mary devotion to Mother Mary nya maayong pagkupisal gyud mao to ang tubag. Okay, dugang pangutana, blood kanang naay third eye nga magpakita og nga spirit nga mangayo og tabang. Demonyo ba na nga espiritu ha? Ari ta una, so kami dire dili may basta-basta mutuo kung ang maong cases is third eye na doon sila nakita dito. So ana ra gyud na ma-prove na to una kung pananglit during sa prayer na ay mga positive reaction o mga positive sign nga demonic siya ana pa may mo conclude nga third eye na siya. Unya pero kung wala yung mga reaction sa prayer pero na mga makita amo yun ang i-encourage nga moduol mo sa psychiatrist kinabay gitawag itong schizophrenia kini mga schizophrenia mura-mura ra po na siya simptomas sa nayawaan na ay mga makita madungog nga mga espiritu kuno pero kahimtang dahil siya o sakit siya sa utok so mao nang kinahanglan siya og kanang psychiatrist ana dapita kung pananglit tinuod na nga third eye nga na kay makita nga naay nagpakita nimo mga espiritu kuno nga nangayog tabang labi na gyud ang kuan gyud ana nga gustong makig-communicate sa imuha kana siya demonic yun na siya kay nga naman once gani nga kining occult third eye kana lang termino nga third eye kana nga psychic abilities ang nagkontrol niya o nagkupot niya nganong ma-open siya dunay spirit of divination so kay demonyo ang nagpa-open sa mao nga ability mao nga katakos mao na siya nga dili mahitabo nga ang Ginoo o ang mga santos o mga anghel muagi ana o mo pakita nimo tungod kay dili man gyud magkahiusa ang presensya sa yawa o ang presensya sa mga Dios nun nga espiritu labi na sa presensya sa Dios so mao na nga kung tinuod siya nga occult third eye ang tanan niya nga mga spiritual experiences demonic mao titubag. Okay, speaking of spirit, magyapon na yung pangutana. Kanang mga spirit blood nga nagpakita sulod sa simbahan, demonyo ba na sila? Nga, di ba mahadlok man ka ang demonyo musulod sa Catholic Church tungod sa daghan santos ug holy nga mga butang nga naa sa sulod? O naana pod rum pangutana ha. No, kana bang murag i-justify. Iyan ni ha. Kung ang balikon ako, mao ra gyud ni ang guidelines. Kung ma-prove nato nga kanang imong pagkakita og espiritu naa gyud nay occult nga origin tanan nga nakita bisan pag nakikita kuno ka ni Kristo nakita ka ni Mama Mary mao bitaw nang naay mga albularyo magamag kapilya kay ngano man nagpakita nila si Mama Mary agyawa ni kopya sa naong ni Mama Mary na nanambaw na ka
So muna balikon ako, tanan nga mga pagpakita aparisyon nga nahitabo na siya sa usa ka tawo nga open ang third eye tungod sa occult power, occult third eye, demonic yun na tanan. Bisan pa kung unsa na kanindot tanawon, nindot ang mensahe mo gamit pa nagbiblia, gamiton pang naong sa Ginoo. Kaya nga naman, kasagaran ko ng mga mystical experience. Lamang mystical experience. Sama ni Saint Teresa of Avila o mga santos. Katong grabe na kataas ang ilang level sa ilang pagampo. Makasinati na sila sa presensya sa Ginoo. Na gitawag og infused contemplation. Gasa na sa Ginoo nga tungod kay balaan na ning tawhana, lawom na iyang prayer life, mao na nga ang Ginoo pwede niya maka-communicate directly. Pero kini siya para na kini mga mystical experiences sa mga tao nga taas na kayo ang level sa ilang pagampo. Nagkinabuhi gyud sila subay sa kabuton sa Ginoo. Grabe gyud ang ilang obedience sa pagtulunan sa simbahan o sa church authority. Pero kung wa pa ka moabot ana nga level na kay mga makita ni ana, so questionable gyud na siya. Mao na nga ang aho ra yung ikasulti kung nakasinati mo ana karon isulti na sa deliverance minister para magiyahan mo unsay angay buhaton. Unya ayaw gyud mo kawili ana. Kay kung mawili gani mo kay inyog yung kanang ilaron inyong kaugalingon nga gasa ni sa Ginoo bisag di gasa, human kagigiyahan nga dili na iya sa kuan, di gyud na muhawa nimo, musamot kaguba ang atong kinabuhi. Mao tito bag. Okay, so ang atong igsuon si Apostol Juan nagpaymangno nato unang Juan 4:1, kinahanglan atong susiyon ang espiritu kung iya ba na sa Dios o iya ba sa yawa. Asa ta makig mudool para sa atong kasiguruan pari. Ang pari itagaan sa Dios og authority, pagdili og pagtugot. Okay, dugang pangutana Vlad, makasala bata kung musimba ta sa born again or baptist or kung muattend ta sa ilang Bible study? So atong gamitan nag dokumento kay og ato ng kanang yun kunon basig makaingon mo nga di tinuod ba ari sa apps nga iPieta usa ni ka-Catholic nga apps nga nagkuan gyud ni siya mga pagtulunan simbahan. Ari ta sa di ba sa first commandments, okay, naiusa sa mga pangutana ani nga kini di ay pagtabok og laing relihiyon, gitawag na siya sins against faith. So unsa man ning mga sala batok sa pagtuo, apel na kanang nag-doubt ta sa atong pagtuo, kining gisalikway na to atong pagtuo kana atheism, di ta matuo Ginoo, apel na siya sa unang sugo. O ikaduha, kining gitawag og indifferentism. Unsa man ang indifferentism? Kanang nagtuo ta nga maurang ginuuha simba, equality of religion. Although wala ta mo condemn sa ubang relihiyon, pero ato silang ang mission sa simbahan nga agako na to sila nga mahiusa sa simbahan. Dili kay muuyon tabisan sa ilang mga bakak. Kay daghan ba yan na sila mga pagtulunan nga di mao. Mao bitaw na nga daghang mga Katoliko nga way klaro ang pagtuo kay bisag asa na lang mosimba, bisag unsa na lang nga teachings ang gipaminaw. Mao nang matinga ka mo claim nga Katoliko pero di manguros, mo claim nga Katoliko pero di na magrosaryo, wala na pagtahod sa mga balaan, so makahatag nagpiligro na to. So makasa bata kung mo participate ta sa o di ba mosimba ta sa tagalaing relihiyon ang tubag, yes, makasata. So sa unsa raman nga paagi nga pwede tang mutambong sa ilang tigom, gialaw lang ang usa ka Katoliko mutambong sa tigom sa laing relihiyon. Pananglit kasal imong igsoon o igagaw nga laing relihiyon, kasal nila pwede ra ka mutambong pero dili ka mo participate, tambong ra gyud ka sa iyang special nga adlaw. Kay dili man pud nato sila mapapugos nga kinahanglan Katoliko kay ila man ang pagbuot, ila man ang choice. O pwede pod sa ilang funeral nga lubong bakaha na sila mga seremonyas, pwede na kay ato mang mahal sa kinabuhi.
pero dili ta mo participate sa ilang worship. Kay kung mo participate na ta sa ilang worship, makasa na ta. No, mo nay ang mga saana is indifferentism. So usa na sa mga saana nga gipasabot. So mo to itubag. Okay, dugang pangutana. Brad, na by Bible study sa Catholic nga pare or expert ang magtudlo, mag-lead, dili kay sa cluster lang nga di pud kayo kasabot ang mga silingan? Okay. Dinhi sa Diocese of Tagbilaran, kato mga taga Tagbilaran, nya dito bud sa Diocese of Talibon, aduna tay gitawag og grupo nga Catholic Faith Defenders. Diri ta sa Tagbilaran kay Diocese of Tagbilaran man ni nga maong ministry. Ang Diocese of Tagbilaran, ang atong Catholic Faith Defender Spiritual Director mao gihapon ang atong exorcist na si Father Darwin. Nya na atay Bible study, nindot na nga pangutana para nako, nindot na pangutana kay curious na ta sa atong pagtuo. Pinaagi ni ana makamao na ta mo dipinsa sa atong pagtuo. Doon na tay Bible study dida sa cathedral, likod sa St. Joseph Cathedral, likod sa Cathedral BG Square. Naa diha ang Bible study sa mga Catholic Faith Defenders every Friday. Diha nami diha, makitaan mi ninyo diha. Kauban to silang Brad Eugene, Brad Sherwin, kani mga case officer, napod may usahay mo, anha nimi diha, sa IBC. Pero kanunay ang Catholic Faith Defenders, dunay Bible study. Ang sa oras, magsugod na alas 7 ngadto to alas 10. Tanang mga pangutana nimong mga kalibog na mga kalibog nimo nga mga pangutana sa atong pagtuo, ipangutana tanan dito. Mao na panahon gabi alas 7 to alas 10 sa gabi every Friday diha sa St. Joseph Cathedral. Pinangaluhan sa atong CFD Diocese Spiritual Director Reverend Father Darwin og CFD President Brother Kaloy Abayabor. Mao to ang tubag. Una, ang interesado nga wala katultol, contact person Brad Francis or Kukoy. Okay. Dini na putan, natubag na ni Brad, pero ato ni pampasahon kaya aron dili siya malain. Pwede ba mahimong ninang or ninong sa Baptist or Protestante nga mga kasal? Especially if friend nimo ang gikasal, then gihangyo ka nga mahimong ninang or ninong, even though usa ka Katoliko. Friend nimo ang dili reliyon, pero gihangyo ka nga mahimong ninong, musugot pa ko tungod kay amigo mi or dili. Ang gi-allow ra gyud ana nga pwede ra tamo tambong, pero kanang pagkahimo nimong ninong ni participate naman ka ana god. Mo na ning participate na ka. So nga na mo tambong lang ka sa iyang kasal. Oh, di ayaw lang gyud og participate sa ilang mga celebration. So mao ra gyud na ikuan na ang ato nga iyon pasabton. O pasabton na to nga kanang saon man na nga ang uban ana playing safe mamusugot na laman, pero ako ning personal nga kanang tubag anang pangutanaha, kun ako ana dili gyud ko musugot kay ngano man dili kaya sa akong konsensya nga mo participate ko sa usa ka pagtuo nga nahibaw kong ning atake ni sa akong pagtuong Katoliko. Mao na nga mulaban gyud ko sa akong pagtuo. Pero tungod kay amigo ta o girespect nako ang imong relihiyon na dili ta gustong di ko makig-away no napita, mo tambong lang ko sa imong kasal. Ayaw lang ko pugsa pag-participate sa inyong kalihukan. Mao ra toy tubag. Pwede ba ta mokuha og ninong sa kana samot nang di ayaw og magpabunyag mo, ayaw ninyo kuha ang ninong ng mga pastor nga tagalaing relihiyon kay nahitabo na sa amua. Ang mga pastor di man nila makabig ang mga ginikanan. Di ang iyang gibuhat sa pastor, iyang giamigo mga ginikanan, pero di man niya makabig kay Katoliko man sud ko no. Mao na nga muninong siya kay ang iyang teknik siya ning agak sa bata. Di katong mga bata pag dako ato balhin na sa iyang relihiyon. No na nga gibawalan gyud ta nga ang atong kuhaon nga maninoy og maninay.
tagalaing relihiyon. Naanay guidelines sa Code of Canon Law na ay mga guidelines ana gani i-explain man na siya sa gitawag na to Pre-Jordan Seminar. Kinsa toy mga unsay qualification sa maninoy-maninay. Gani sa among diocese dili ka makakugos bisag Katoliko ka kung di ka kahatag og cluster clearance. Kay kanang cluster clearance nagpamatuod na nga active ka sa imong pagtuong Katoliko. Kay ang trabaho baya sa maninoy-maninay, ikaw ang ikaduhang ginikanan nga muagak sa bata. Ug unsay pagkuwang sa ginikanan kabahin labi na kabahin sa pagtuo, ikaw ang muhulip. Unsa man kuno imong itudlo kabahin sa pagtuo, di man po katigsimba. So mao na angay na tong bantayan nga kini di ang mga sakramento dili ni siya social event, hinumduman na sacraments, dili social event. Mao na nga dili kinahanglan ng mga usa pa ng mga natay guidelines nga gisunod ang simbahan kabahin ana. Mao toy tubag. Okay. Ustara ni kapangutana pero katingalahan. Tinuod ba Brad nga naay Santo Calavera? Tinuod ba kuno nga naay Santo Calavera? Okay, kanang gitawag og Santa Muerte. Kanang muerte is Spanish man na bro, kamatayan. So abi niyo sa Mexico na ay mga devotion ana kana siya occult na siya ha. Dili na siya santos simbahan. Kani di ang matod pa ni sa libro, nakalimot ko sa ngan sa libro ni Father Nunet Legaspi. Dito niya kuan ang base sa iyang pag-research nga dunay mga drug lord nga gi-consecrate nila ang ilang kwarta ngadto ni Santa Muerte kay aron dili sila madakpan sa authority. So ang kanang Santa Muerte ang iyang picture o ginyo nang i-search is kalabira ang iyang naong pero ang iyang sinina mura og birhen sa Fatima. Oh. So kanang Santa Muerte ha occult na siya, dili na siya kuan sa simbahan. Pero basig mangutana mo ngano man nga naa may mga santos, larawan sa mga santos nga sa ilang altar na ay kalabira. So symbolic na siya. Labi na gyutong mga monghe o mga mongha lahi na pod ni nga tubag ha sa panglantaw simbahan kanang naay mga santos gani nga Saint Jerome naay kalabira kay ang mga monghe mga mongha o pipila ka mga santos labi na sa karaang panahon ang kalabira nagsimbolo na sa kamatayon nga kining mga santosa kanunay silang namalandong sa kamatayon. Mao na nga tungod sa ilang pagpamalandong nga ang moabot ang panahon nga mamatay ko, mao na kinahanglan kong magputli sa akong kaugalingon kanunay magtuman sa kabubuton sa Ginoo kay aron mahilikay ko sa silot human sa kamatayon. Mao na meaning ana. Lahi na siya sa Santa Muerte. Kay ang Santa Muerte Dios gyud na nga nagsugod na dito sa Brazil or sa Mexico. Mao na itubag. Okay, dugang info kung katong gusto masayo sa Santa Muerte, i-Google o i-search sa Google nya i-type ang Santa Muerte. Okay, dugang pangutana, time check 11:52, so 8 minutes more. Manyod to na ta. Brad, di man bagyod nga ipa-blessing ang balay? Di man bagyod kuno bro nga ipa-bless gid ang balay? Blessing or deliverance unsa may pero ano butang dinay bro blessing Kung wa pa na blessingan inyong balay, patawag jud mong pare. Ilabi na kung kay inyong balay gipaduguan, inyong balay gipanglubngan og sinsilyo. Patawag niyo pare, nya pablessingan inyong balay. I-consecrate na inyong balay sa Ginoo. Ito sa nya mao to ba mao ra mo gyapong istoryaha kay mura mo na pangutanaa nga nagtuo na ami ani mga patutuo brad murag ato na lang nasakyan na paghimo sa mong balay gilubngan na mog sinsilyo gilubngan na mog unsa pa nang sa tawagan ng lana yes ipublishing niya jud inyong balay unya ayo na jud balik tawag og albularyo nga mo'y mubuhat ana mo na pinaka kanang may na niya ikaw nga nakahimo ka na sa pagpatukod sa mong balay ikaw mismo ni sugo sa mong panday kumpisal pag mas kumpisal proper noun so nya insert na og gamay imbitaron day mo nako katong mga Katoliko nga murag na pukaw nga kung kuan ba nga
katong mga Katoliko nga gusto magtuon sa atong pagtulon ang simbahang Katoliko, mao ni yung panahon nga ma-invite mo every Friday, usbon ako alas 7 to alas 10 sa gabi, kita dito Bible study sa pagtuong Katoliko. Mao tong tubag ha. Sige. Mudugang si Brad Ato lang. Eugene. Atong palawman tong gi-explain ni Brad Kokoy about sa blessing sa balay ha. Ato lang ni iklaro nga kanang imong balay paghimo ana kung aduna kay mga occult practices na like for example galubong kag sinsilyo nga padugo ka sa area before gibalay or tanan nga mga practices imo nang gibuhat ingon ana inahanglan na siya nga i-deliverance una usa blessingan kay mawalay effective ang imong blessing kung ang maong pagpadugo pagwan dili cast una, no? Kinahanglan i-deliverance una, human sa deliverance i-blessing. Okay? So mo na i-proseso na. Okay, ang kalainan sa deliverance o blessing, ang blessing, panalangin, protection sa nagpuyo. Ang deliverance, i-cast out ang demonyo nga nagpuyo. Saint Benedict gikan sa Nagyasa gikan nga Saint Benedict. Albularyo? Okay. Gibless man ka. Okay. Dugang pangutana, Brad. Kung ang tao napiang kay nadamag, asa man kumuduol, tambalan o doktor? Si Rock 38 na kuan doktor gyud, no? Kay ang may tabo god kasagaran ato magdagino ta barato o ba way bayad pero na may pakapinyawa. Asa mo ana kanang mo gasto mo bayad mo pero di mo mayawaan o ana mo na magpahilot nga libre pero naay pakapinyawa. So mao na nga sa mga natural nga sakit akong balikon doktor ang atong duolon. Unya Brad, unsaon man nga hong bata bawal maka nang manghihilot nga motayhop kini nga hong bata nga napiang kunuhay unsa di man motuo sa antibiotic aho namang giatog doktor di man maulian kay ningingon man ang albularyo nga di na maulian og di mahilot so gi-curse na sa albularyo kamong mga ginikanan kitang mga ginikanan una na buhaton ana mangumpisal ta nga tungod sa atong patuo nga ning salig ta sa gahom sa albularyo ikaduha gamiton nato ang atong spiritual authority isip ginikanan kitay mo pray over sa atong mga anak naa ganit tay mga sakop sa pamilya mga bata paminaw mga ginikanan kung ang inyong mga anak gani matingamo kay dili mo response ang tambal maglibog ang doktor ngano man hindi man mulurang ang hilanat wa may complication panahon na nga gamiton ninyo ang inyong authority i-cast out ang yawa nga naghatag og kahasol sa inyong anak. So mao na nga usahay ning salig ta sa mga albularyo pero wa ta mo salig sa spiritual authority nga gihatag sa Ginoo nato. So mao nay angay natong buhaton. Mao to ba? Okay, unya kami dinhi wa may mag-condemn nga ang tanang hilot dili maayo. Katurang walay tayhop. Kay gani ang among pari si Father Darwin magpahilot man. Okay. Brad, unsay tambal Brad sa akong mata, galuwa-luwa man. Sige na ko adto doktor, wa gyapon na ayo. Unsa man nga tambal Brad ang makaayo ani? So ingani ato ni klarohon. Kung pananglit ang tao nga nangutana ana daghan siyag mga kasinatian nga mga panahon nga ning adto siyag albularyo. Posible gyud na nga ang iyang natural nga sakit dunay demonic nga influence. Mao nga dili mo response ang tambal. Mao na nga atong himon, i-check imong kaugalingon, na ba koy mga sa nga wa makumpisal, na pa ba koy mga involvement sa occult, kay usahay ra ba ang hinungdan sa sakit sala. Dagan kayo may ngana nga kaso dire nga human nakakumpisal nakalakaw. Now maglisod og tan-aw pag human og kumpisal di na magamit og eyeglass. So mao nang ingon ana nga kung pananglit na deliverance na mo dire
unya magtutuo gyapon ng imong mata, balik sa doktor. Kay daghan may mga cases nga pag adto nila doktor, why findings o wa mo response kay naa pa mayawa lagi nga wa makas-out kay tigadto albularyo, pero human siya nakakumpisal, human naka-renounce, human na deliverance, ang nahitabo kay naa pa man gyapon iyang sakit, pagbalik niya sa doktor ana pa makita ang findings ug ana pa pod mo response ang tambal. Mao na itubag ana, mao na unsay angay buhaton. So tinuod na mo na giingon ni Father Legaspi nga pray over daan aya dayon agtog doktor kung naay sakit nga susama ana. Okay, so time check 11:50 pa 59, 1 minute more. So ato na lang tintuason ang tulo ka pangutana. Mayong udto mga brad, kung ang usa ka damgo or imahin unya ang iyang mensahe moingon lakaw ug sangyaw. Ang lakaw ug isangyaw ang pulong sa Ginoo. Paama agi bagyapon na brad sa Satanas? Ang pangutana, kinsa ka nga gisugo? Unsay imong naa ba kay capacity sa pagsangyaw? Kay di mahitabo ng Ginoo sugoon kapag sangyaw wa ka kahibaw kung unsay isangyaw. Ato nang klarohon ha nga ang klaro jong gisugo sa pagsangyaw una gyud ang atong mga kaparian. Mo ibutang ta questionable na nga gipadamgo sa Ginoo nga ipasangyaw wa gani katigbasag Biblia wa gani ka maswitog pagtulunan unsa posible gyud na nga imong masangyaw na herese. So ang ako rang ikasulti ana isulti na sa deliverance minister unya para magiyahan mo ug wa mo salig sa deliverance minister ikonsulta ninyo nagpare. No, mas maayo gyud nang ang pare mao mo guide anak kung kana authentic ba na nga damgo o giikan ba na sa Ginoo o yawa ba na nga damgo or bunga basig bunga ra pod na sa katulugon. Maunay tubag ana dili ta dayon mo tuog damgo, mao so nay ko ana. Okay, mayong buntag Brad, nakakumpisal na ko sa among pare sa Mex Occidental sa mga occult practices sa mga katigulangan og naka-renounce na pod. Kinahanglan pa ba na akong ikumpisal karon og i-renounce pag-usab apan do na pa may wala na ko makumpisal nga napil sa una? Katong wala pa nimo makumpisal sa una na karon nakahinumdom nga wa pa de mao na imong ikumpisal. So kung dili tinuyo ang pagkalimot sa bagawas kung atong una gituyo gyud nimo nga di jud ni isugid tanan mahimo tong sacrilegious nga confession, bad confession to angay jud to nimong ikumpisal balik tanan para masiguro. Pero kung wani mo tuyo nga na kay nalimtan, so ayaw pagduha-duha nga gipasaylo na ka sa Ginoo sa imong previous nga confession, no need na to nimo nga ikumpisal. So usahay god ang usahay iagad na to nga nagtuot nga ang pasaylo sa Ginoo iagad tong pagbati kay una to murag feel nako kay bugat pa man jud dahong gibuhat murag na pa man nako ang guilt ang tinuod ana ikaw maoywa ka pasaylo sa imong kaugalingon. So mo na nga kung karon ang imo nga karon na ka nakahinumdum nga naa day mga wa pa makumpisal maura nay isugid. Ayaw na tong mga nasugid na kay na moabot og napo nga mo bitaw makakita may bae nga sexy kayo nga mura nagmulugwa ng nang naay lato-lato. Kami ana magtinan-away na may mga minister nga di ba kahapon na muriak unsang pales. Kay kasagaran jud ning revealing kayo na jud na mga reaction kay driven by demon gyud na siya. Kay ngano man every time kung nga i-reveal nimo ang imong lawas sa publiko nakakos kag skandal. Unya kanang iskandalo pila ka tawo ang naangin sa pagpakasa bugat na siya nga sa hinumduman nato nga matag sala nga himuon sa tao nanay demonic attachment. Kay ang yawa di ay mura na siyag iho makatimaho na gamayng dugo mo dool dayon. Nya kun ang simbahan di ba sa simbahan naman joy dress code o mosimba ta samot na dere nga although bisag dili pa ni simbahan tanawon gyud pero ang ato gong gi-promote dere nga magtuman gyud ta sa kabuton sa Ginoo kay aron di makasod ang yawa unya nahibaw mi nga kanang immodesty doorway na sa yawa mao nang amo nang ibalaod.
Kung dili mo ganahan mo sunod ana kay naanad na mo nga anang buhata unsa moangay pud mo muuban ninyo ng yawa, inyo man pud ng choice. Di man pud may mamugos ana mo titubag. Okay, na announcement din please ko pa-announce daw nga time for lunch kung asa nila na-park ang pasyente, ipadala ang ilang mga basura, dili daw ipalabay sa kilid kung asa nila nag-park kay naay nagreklamo sa barangay Nasad, kini sa kurbada bitaw unahan. So, brothers and sisters, kung naamoy mga sakyanan, ayaw taon ninyo ipanlabay sa kalsada ha, ang inyong mga basura. Naman tayo basurahan din aron dili makalat, kaya ang unag yung sintrohon, ang ministry. Magtinabangay lang ta, mo na announcement. Okay, dugang pangutana. Brad, ngano og bisan nahibaw na ta sa mga sugo sa Ginoo, kung unsay angay buhaton o unsay dili angay, nganong makasala man ta gihapon, nganong gihatag man ang sugo nga lisod man kana buhaton or tumanon. Okay? So nganong gihatag man ang mga sugo o gipahibaw man ta, diba kita nahibaw ta nga mao ni gidili sa Ginoo, mao ni gitugot, pero bisag nahibaw ta na maglami man gihapon supakon. Sa ang nindot ng last nga pangutana, nganong gihatag man sa Ginoo ning mga sugua nga nahibaw man ang Ginoo nga maglisod ta pagtuman niini. So ang tubag gituyo sa Ginoo nga gihatag niya ang lisod nga mga sugo aron makaamgo ang tao nga dili ta makaluwas sa atong kaugalingon gamit ang atong kaugalingong paningkamot. So kanang mga kabubuton sa Ginoo ana nimo makita nga ang langit ti ay dili sayon kabuton. Mong dili nato ni maangkon, dili nato ni makabot gamit ang atong kaugalingong paningkamot. Mao na nga mosalig ta sa grasya sa Ginoo. So mao na nga atong basahon ang Biblia kani lang ha. Unsa man day mahitabo kung mosalig ta sa grasya sa Ginoo? Unsay epekto sa grasya diri sa atong kalag? Sa Tito kapitulo 2:11 sa 12. Kay ang Dios nagpaulan og grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. So unsay tuyo sa grasya? Kaluwasan. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun. So kini di ay mga balaod sa Ginoo nga lisod tumanon, usa kini ka imbitasyon nga mosalig ta sa grasya sa Ginoo. Mao nang palawman pa nato ang tong pag-ampo, mudangop ta sa mga sakramento, labi na gyud sa kanunay pagdangop sa santos nga misa, ingon man pagkumpisal, kay mao nay makapalig-on nato nga sa hinay-hinay makabot nato ning gitawag og self mastery. Ato nang makontrol ang atong mga kahuyang kay motubo naman ta sa atong pagkabalaan. So mao na giingon ni San Pablo po Filipos 2:12, with fear and trembling work out your salvation. So kita di ay gitawag ta sa Ginoo aron maghago para sa atong kaluwasan. So mao nay tubag sa pangutana ngano nga bisan og nahibaw na ta makasa ta gihapon, makasa gyud ta gihapon kung mobiya ta or dili nato tagdon ang grasya sa Ginoo. Mo to itubag. Okay, dugang pangutana, manghangyaw lami nga mamina pud taon mo. Ha? Balag na ramos gawas. Brad, literal ba nato sabton nga matapos ng kalibutan or ang ato ang kinabuhi ang matapos? Literal ba kuno sabton bro nga matapos gyud ang kalibutan? So atong basahon sa Fundamentals of the Catholic Dogma by Dr. Ludwig Ott, unsay giingon dire, at the end of the world Christ will come again in glory to pronounce judgment. Naisumpay de fide. Mayong kag de fide of the faith, article of the faith. So dogma na siya sa simbahan. So
dili di ay na figurative. Kaya ang pagtuo sa uban, ang kinabuhi ra kuno sa tao ang matapos, dili matapos ang kalibutan. Naagyoy general judgment. Ang first coming ni Kristo mao ang iyang pagpakatao. Ang second coming mao ang paghukom sa tanan, kanang general judgment. Literal gyud nga matapos ang kalibutan. Pero ang pangutana kung kanus-ana wa mo padayag ang Dios og anusa. Kay gani ningingon siya nga bisan ang mga anghel wala masayod niadtong taknaa. So ang Dios ra gyoy nasayod. Kung kanus-ana dili na ta magpakisayod kung kanusa ang ato ragyod andamon nato ang atong kaugalingon. So mao nay tubag literal na siya, dili na figurative. Mo tubag. Okay, dugang pangutana, matud pa sa inyong previous nga talk, human sa kamatayon, makabaton dayon og hukom or sistensya ang kalag sa tao. Nganong napa may general o last judgment? Sa Hebreo 9:27, human sa kamatayon mosunod ang paghukom. Unsa man nga klase sa judgment gitawag nag particular judgment. So human sa atong kamatayon dili tinuod nang magsuroy-suroy pa na atong kag kay matug New York. Inig human sa atong kamatayon naazoy sentensya. Og wa tay sala, santos tang namatay, may ditso sa langit. Kung napay gamay sala, attachment sa sala, sabod sa purgatorio. Kadtong naay mga salang mortal nga namatay, nga naay salang mortal nga way paginulsol, mao toy maimpyerno. So dunay gitawag nato og sentensya sa kalag. Pero gitawag na particular judgment kay hukom nga tinagsa. Unya kana nga paghukom sa Ginoo, ang kalag nga namatay maoray og ang Ginoo ray nasayod sa hukom. O tingali mga santos nasayod sila pero kita wa ta kahibaw og sa atong mga mahal sa kinabuhi karon wa na mahibaw-in nato. Ang general judgment unsa man mautro ba ang sentensya? Dili. Inigabot sa last judgment ang tanan nga tuwa sa langit ibalik sila kay namay pagkabanhaw di ba sa atong credo nagatuo ako sa pagkabanhaw sa lawas. So, resurrection of the body. So, unsa may buti pasabot nga kadtong mga nangamatay nga nahitipon na sa abog bisag unsa nakadugay tuwa ba sa dagat na gikaog iho, inigabot sa last judgment ibalik tatanan sa atong lawas. Unya katong tuwa sa langit ibalik to sa ilang lawas, katong tuas impyerno ibalik sa lawas, hasta tunas purgatorio ibalik sa lawas. Karon nganong naa may last judgment? Unang rason, aron ang lawas makatagamtam o makaambit sa sentensya sa kalag. Katong tuas langit ibalik sa lawas, unya ibalik sila sa langit kauban na ang ilang lawas. Lawas og kalag na idadon dito. So hingpit na. Unya karon katong tuas impierno, ibalik to sa impierno kauban na ang lawas. Ug ang tanan nga nas purgatorio ibalik to sa ilang lawas dadon sa langit. Kay ang tanan nga nasa purgatorio mahilangit man tanan. So mao na ito unang tuyo ana aron ang lawas makaambit sa sentensya sa kalag. Kay nahilangit na gamit ang lawas na impierno, gamit ang lawas man natural nga ang lawas patagamtamon sa mao nga sentensya. Silot o gante. Nga sunod, ikaduha, aron ang ngalan sa Ginoo mapasidunggan sa tanan. So inigabot sa last judgment, kadtong man nagsalikway sa Ginoo, pakauwawan to siya atubangan sa tanan. Unya kadtong mga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, pasidunggan usab atubangan sa tanan. So maoday na ituyo ni ana. So kung kanus-ana mahitabo, mao nay giingon sa DYHP atangi ang ubang sumpay sa atong sugilanon. No, mao to tubag bro Leo. Okay, naipanawagan dinhi kinsa tong tagiya sa van nga white NB350 plate number 0701-294045. Matud pa sa gwardya, palihog ibalhin kay migawas ang ligid sa left side sa kalsada. Order Barangay Kagawan. Palihog kog pabalhin katong tagyani akong gianaon sa nga van nga white. Dugang pangutana.
Pwede ba nato iampo ang mga yawa nga maghinulsol unta sila aron dili na sila magpakasala ug manintal nato? Pwede ba nato iampo ang mga yawa? So murag tawag ito nga grabe ka concern, no? Concern ba nga although nindot po ron siya nga hunahuna, timaan ba nga galihok jud ang imong hunahuna, pero actually ato rong i-correct. Diha sa 1 Pedro 2:4, wala pasaylua sa Ginoo ang mga anghel human nakasala. Kinsa ning mga yawa? Mga angels, mga fallen angels. Nganong wala sila pasaylua sa Ginoo? Nganong dili na mapasaylo sa Ginoo ang ilang mga sala? Kung makasabot ta, nganong dili na mapasaylo ang sa mga anghel, matubag ang pangutana kung angay pa ba nato silang iampo. So, atong basahon sa Catechism. Catechism of the Catholic Church, paragraph 392 ug hantod sa 93. The scripture speak of sins of these angels. This fall consists in the pre-choice of the created spirits who radically and irrevocably rejected God and His reign. So ang Biblia nagtugan kanato sa sala sa mga anghel nga kini nga mga espiritu sa ilang gawasnon nga pagpili, ilang moingon kag sa likway sa hingpit ang paghari sa Dios, kanang irrevocably rejected God and His reign. Sa man ang irrevocably, dili na gyud mausob. Sa to pa, final and irrevocable ang ilang pagsalikway sa Ginoo. So mao na sa 393, it is the irrevocable character of their choice and not a defect in the infinite mercy, divine mercy, that makes the angels' sins unforgivable. So tungod kay ang kinaiya sa ilang pagrebelde sa Ginoo, irrevocable, dili mausab, maong di sila kamao magmahay, di sila kamaong maghinulsol, mao na nga dili na sila nato pwedeng ikaampo kay sila mismo wa sila'y plano anang maghinulsol. Hingpit na pag-decide nila nga morebelde sa Ginoo, final and irrevocable. Bisag nasayod sila sa consequence, gipadayon sila. Di pareha na tong mga tao nga kamao patang magmahay, init isog ka ta karon, pero inigabot di ay mulugdang na nga tong kanang naay ang consequence sa atong gibuhat, ana pa ta maghilak-hilak, ana pa magmahay. So dili ingon ana ang kinaiya sa mga yawa. Sa dihang nakasala sila, ning himo sila desisyon nga dili na gyud nila pwede pang mahayan. Mao nang dili na sila pwedeng iampo. Mao to ito ba? Okay, dugang pangutana, Brad. Nganong dili man pwede kaslon ang mga lalaki sa lalaki, babae sa babae? Wala ba di sila katungod malipay ang mga tumboy ug bayot nga bawalan man sila sa ilang kalipay? Okay, nindot na nga question kay ngano daghan ra bang mga LGBT community ron nga nang luod sa simbahan tungod sa statement sa atong Santo Papa nga ang kaminyoon ang kasal laki ug bae ra gyud. So sa to pangutana ngano man nga dili man pwede kaslon ang laki-laki baje-baje. So wa ba day sila katungod nga lain pangutana, wa ba day sila katungod nga malipay. So ato ning basahon ha sa Biblia. Unsa ning sexuality? Kani bang atong gana sa pakighilawas, kana bang sexualidad sa tao? Sexuality is ordered to the conjugal love of man and woman. Sa ato pa ang sexualidad gituyo ni sa Ginoo, ang sugo nini gisugo ni siya sa Ginoo ngadto lamang sa mga lalaki ug babae. So ang pakighilawas lalaki ug babae sulod sa kaminyoon. Nganong bawal kaslon ang laki-laki bae-bae? Matubag ang pangutana kung makasabot ta sa purpose sa kaminyoon. Unsay purpose sa Ginoo nganong naay sexualidad, nganong naay sexuality? Ang unang purpose sa kaminyoon atong basahon sa fundamentals of the Catholic dogma. Unsay purpose sa marriage? Dunay tulo ka katuyuan ang kaminyoon. Number 1,
Paminaw mo kay basin kay nay gaplano ani og maminyo makahibaw tag nganong maminyo di ay. The primary purpose of marriage is the generation and bringing up of offspring. Unsa ang unang katuyuan sa kaminyoon aron mosanay og magbaton aron makabaton og mga anak. Mo din ay tuyo nganong naay sexuality aron ang babae ug lalaki ma-attract tungod kay ang pinaagi sa pakighilawas ana man mosanay ang tao. So ang tuyo day nganong naay gana sa pakighilawas aron ta mosanay. Mao na una yun procreative purpose. Procreation ang unang purpose. The ikaduha, the secondary purpose is mutual help. Mutual help mo nang kanang katimbang na kay katimbang paingon sa kaluwasan. Dili ra din ni katimbang nga aron damo mangkukoy klarong trabaho aron maluwas ning ahong kalisod mao ning maminyo ko dili na mao nga mutual help ang gipasabot ha. Kanara bay uban nga kanang naay maestra nga tiguwang naman ko amo sugot na laman ko og habal-habal driver aron ako'y katimbang sa kinabuhi. So ingon ana naanapoy mga standby po da pangasawon ng maestra bahalag tiguwang na kay aw na pangasawon aho laman ang abag-abagan og pananggot. Dili na maoy purpose ang tuyo daya na kanabot sabot sa mutual help duna kay katimbang aron makabot ang kaluwasan. Duna tay katimbang sa atong misyon sa pag-create og usa ka Kristohanong katilingban. Mo ni akong gitambag sa mga batan-on nga kamong mga gawayab-uyab karon kung kanang sa uyab pa lang nimo impernohonon na ka tungod anang imong uyab buwage kay dili na mo'y katuyuan ana. Mo bitaw nga gidiscourage yun ng manguyab kag di parehag pagtuo kay masaag man ka na unsaon man na pag mahimo ba ng katabang imo pagkabot sa kaluwasan nga maglalis ra man mo ana parte sa inyong pagtuo. So manong daghan man ang nahagbong ana nga sayop nga mga desisyon tungod kay wa magtuon sa tong doktrina kay ang desisyon giagad sa pagbati dili wa giagad sa prinsipyo sa Ginoo. Ikatulo, the morally regulated satisfaction of sex urge. Ito pa di ay aron dili mahimong sala ang pakighilawas kinahanglan nga maminyo. Ana na sa 1 Corinto 7:2. Karon ang pangutana. Unsa toy unang purpose sa kaminyoon? Ang primary purpose aron manganak. Kanang laki ug laki bae-bae kaslon. Manganak dili. So kung kaslon sila, sa ato pa, hindi guba nato ang plano sa Ginoo sa kaminyoon. Mao na nga bisan pagluoy pero dili man tag Ginoo nga gahatag sa balaod. Why si bisan kinsang tao nga makapausab sa balaod nga gihatag sa Ginoo? Mao na nga karon unsa may teaching sa simbahan bahin sa homosexuality? Sa 2:357, basing itself on sacred scripture which present homosexual acts as act of grave depravity. Tradition has always declared that homosexual acts are intrinsically disordered. Mingon kag laing termino de ani nga kini di ang homosexual act kanang pakighilawas laki-laki bae-bae unsa nang intrinsically disordered sins against nature usa kana kasala batok sa kinaiyahan. Bisan pag unsay imong rason magpabilin gyud na siyang sala nga intrinsic evil. Dautan gyud na kayo tungod kay sukwahi siya sa plano o katuyuan sa Dios. Pero karon wa ba di ay sila'y katungod malipay ang tubag naa sila'y katungod malipay. Mao gani ning ingon ang Catechism 2359, homosexual person are called to chastity. Ang mga bayot og tumboy gitawag sa kaputli. Atong tiwason og basa, by the virtue of self-mastery that teach them inner freedom, at times by the support of the disinterested friendship and prayer and sacramental grace, they can and should gradually, resolutely approach Christian perfection. Pero ninduta, gitawag sila sa pagkaputli. Kung ang ilang huna-huna day i-focus nila nga makagain sila virtue of self-mastery, kining pagkamapinugngano
pagtugunon sa kaugalingon, maangkon nila ang tinuod nga kagawasan. Ug pinaagi niini, maangkon nila dili imposible para nila ang Christian perfection sa ato pa mas santos. So mao din na nga kinahanglan silang agakon sa teaching sa simbahan kay naa sila katungod nga malipay, kay ang Ginoo day gaandam og espesyal nga kalipay alang kanila, kay mas dako og ganti kining nagpractice sa virtue of chastity. Bulahan ang mga putli kay makakita sila sa dagway sa Dios. Ba mo ni saad ni Kristo sa itong naay ang pagkanang beatification of the beatitudes, ang giingon dito nga bulahan ang mga putli kay makakita sila sa dagway sa Ginoo. So ang mga homosexual dili na lalim, pero kung mo-focus sila sa ilang inclination, mapukan sila. Pero kung mo-focus sila sa virtue of self-mastery, pagpugong sa kaugalingon, makabaton sila tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalipay, kay ang tinuod nga kalipay makuha, makabot gikan lamang sa Dios, dili sa kalibutanong butang. Maotoy tubag. Okay, daghang salamat. Dugang pangutana. Brad, nganong sala man ang withdrawal method nga wala man na mo gamit og medisina nga makadaot, dili ba day na sakop sa natural way of family planning? Okay. Nganong sala man ang withdrawal method nga wala man kuno na mo gamit og medisina, nga dili ba day kuno na mas makonsider nga natural family planning? So ingani ha, atong gamiton ng kining gitawag sa Jeremias 1:5. Kana nga teksto ato ng palawman. Unsay giingon diha sa Ginoo nga to kang propeta Jeremias? Wala pa gani ikaw matao, wala pa gani ikaw mapurma sa tiyan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Karon ang pangutana, kanus-aman nahitabo ning pagkapurma sa tao sulod sa tiyan sa inahan during fertilization. Unsa man sa dihang nagtagbo ang similya sa imong papa ug sa atong papa ug mama, mauna na nahimo na tang tao. Kinabuhi na na. Pero unsay gingon sa Biblia? Wa pa gani ikaw mapurma. Sa to pa wa pa magtagbo. Nanay plano ang Ginoo. So mao na nga ang tabo imo manggilarot, mura man kagalarot og tagod, di gilarot po nimo ang planos Ginoo. So mao lagi na ato ning klarohon nga ang kaminyoon di ay ang tuyo sa kaminyoon, di ba? Sa saad sa kasal. Di mo makadinay ani kamong magikasal sa simbahan. Kay ang pangutusa sa pangutana sa kasal, dawaton ba ninyo ang mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo ug amumahon sa Kristohanong pagtulunan? Oo, Padre. Tubag laman tag-o kay aron madali kay gigutom na me. Mao ba ka toy rason? So ning saad eta nga we must be open to life. So kanang withdrawal usa ka na kapag usik-usik sa binhi sa kinabuhi. Ug ang kinabuhi gikan sa Ginoo ug infinite ang value ana. Kay kinabuhi ko na ang Ginoo ray makahatag nga anang bili sa kinabuhi. Unya kanang binhi sa kinabuhi nga atong giusik-usikan, so mao na siya nga sala gyud na. Kay dili man na ato, gipahuwam ra man na sa Ginoo. So mao na mga igsoon sa ang withdrawal gani si Onan, nakalimot ko ha nababasa sa Genesis. Si Onan usa sa mga anak ni Jacob, nakikhilawas sa iyang asawa o unsa may nahitabo iyang gi-withdraw. Ang mabitaw na nga kanang withdrawal method, ang laing term ana onanism, kay ang unang gagamit anang usikan ang binhi
si Onan. Di ba? Dire sa Genesis 38:9. Apan nasayod si Onan nga ang bata nga matao dili isipon nga iya busa sa dihang nakigdulog siya kang Tamar. Gipagawas niya ang iyang binhi aron dili siya makapaliwat alang sa igsoon. Wala kahimot-e sa Ginoo kining gibuhat niya busa gipatay usab siya sa Ginoo. Kay ang istorya dayan og ibutang ta na ako'y igsuon nga namatay, naa siya ay byuda nga wa sila'y anak, obligado ko nga ako nga manghod, mao'y mupuli o pangasawa sa nabyuda. Unsa ang una namong anak, adto na dili na ahuang ngan, adto na sa kato igsuon nga namatay mo na balaod sa mga Hudyo. Unya wa makadawat si una na haya-haya man ako'y gagama unsa ato na noon ni sahong igsuon di ijang gi-withdraw mo tungod kay ijang giusikan ang binhi unsa gingon gipatay siya sa Ginoo. So kana di ay siyang pag-usik-usik og binhi wa mahimuot ang Ginoo, wala kahimot sa Ginoo akining iyang gibuhat busa gipatay siya. So klaro kayo ng withdrawal method wa na kahimot is Ginoo. Samot na ng masturbation. Masturbation kay asa ang pakighilawas para musanay. Unsa-unsa man pagsanay anang masturbation, musanay din ade matres ng imong kamot. So mao nang imo man giusik-usikan ang binhi. So mao na itubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana. Brad, good morning sa tanan. Pangutana, nganong naa may mga tao moingon nga ijahanay manta og kaluwasan once moingon ko about sa ministry? Ang iya siguro buti pasabot, Brad, nga bisan di siya mo ani, maluwas gyapon siya. Iyahay kaluwasan. Tinuod yun na. Kaya nagatubang na to ni Kristo, tagasatagsa yun taghukom. 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Kay kinahanglan, muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa, makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Klaro juga ayo nga kitang tanan individual matubang tang Kristo, sumala sa atong mabuhat, maayo dautan din sa kalibutan. Mao to'y tubag. Dugang palo pangutana, Brad, unsay akong buhaton kung muriak ko nga wala man ko sa akong pamilya? Ang una nimong buhaton yun anais. Wala joy family members nga kauban, pananglitan. Kung ang sitwasyon nga naa ka sa tawag anang naang layo ka sa imong pamilya pero duol ka sa simbahan, naa may gitawag na prayer of deliverance. Dituluan mo kaniha sa pag-deliverance sa kaugalingon, di ba? Mo nang paningkamote gyud dili lang kay ingon nga sa imong pamilya ko ang number 1 mo to niyong miganiha nga ang 5% 5 to 10% diri gikan sa ministry pero ang 90% gikan sa atong kaugalingon. Palitan ikaw may pasyente nga mo react ka diha walayo ka sa pamilya, paningkamote gyud nga di ka mabuntog sa moong kaaway. Na may deliverance. Mo na sinugdanan ba nga magtuon ta ayo isalig sa uban. Ayaw salig sa ubang kundi kita jud mismo ihalad na to galingon Mama Mary, Lord Jesus, Mama Mary, St. Michael tabangi mi magampo ka sa maong pagampo ayan po deliverance imong kaugalingon hantod sa makita man dili man ang Ginoo makita niya ang atong tinud-anay nga tawag anang paghinulsol og pagbalik niya mo nang tinud-anay jud na pagampo dapangan ka sa Ginoo ilamin ako musangpit ka sa atong langit ng inahan na si Mama Mary. Nya, ayaw kalimot pag magdadyog mga sacramentals. Na kay Holy Oil, cross, exorcism cross, Benedictine medals, tanan nga mga sacramentals, dadaw ni mo na tanan. Okay, mao to'y tubag. Okay, blessed Sunday everyone. Dugang pangutana. Brad, pwede ba musulod ko nga na human ako exercise pero ang akong igsoon karon pa lang isolem. Pwede ba ko musulod nga nahuman naman ko exercise? Musulod sa sesyon ang tubag dili pwede mo tambong ang usa ka
kining pasyente, butanta magsuon minerumer, gi-exercise ko, nya siya nag-react pod. Dili pwede nga motambong ko sa session nga during siyang gi-exercise kay duha na ming mo react ana. No, dili jud pwede ng multiple energument sa usa ka room. Mayroon kag multiple energument, daghan ba nga dunganon og exercise. So dili pwede mo titubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Kanang mga religious items nga gipa-blessing sa simala, angay ba na gamiton? Ang isa na bali-bali nga imahen sa Birhen. Kung pare ang ga-blessing sa mga approved nga religious item, way problema. Pero kung munghe lang, laygo lang ang nag-bless ana, di jud na pwede. Unya, kanang bali-bali nga imahen nganong bali-bali o pilay naong Maria di ay hinumduman na to nga ang mga imahen representation na siya sa gilarawanan. So dapat sama gyud siya sa gilarawanan. Nya karon bali-bali, so kasagaran gud nga kanagong panghuna-huna nga bali-bali base sa among experience, kasagaran gahimo ana mga occult practitioners. Gani namin mga cases diri na mga bracelet bitaw lang ang ilang cross sa bracelet kay naay bali-bali nga cross. Mas hangtod karon wa pa jud may makahibaw og unsay origin ana, unsay hinungdan ana, ngano mangyod ning mga pasyente nga maggamit og bali-bali nga cross, manong mang-react mangyod na siya during sa session. Nganong dili mangyod na sila maulian kung dili nila i-surrender ang bali-bali nga cross. So posible nga ang paggama niini nga cross nga bali-bali o mga imahen nga bali-bali, occult ang mentality sa gagama. Kay ngano man nga bisag gi-bless na sa pare, dili man ma-bless. So meaning ning prevail ang intention sa maker. So posible nga daghang gapaspread og mga religious item nga dili safe kay occult ang mentality sa gagama. So balikon ako, okay ra ba tong mga religious item nga gi-bless dito sa simala kung pare ang ning bless unya kanang gipangblessingan approve nga mga religious item sa simbahan, okay na. Pero kung laygo ang ning blessing o munghe o dili pare ang ning blessing o bisag pare ang ning blessing, basta ang mga object nga giblessingan wa gi-approve sa simbahan, dili na siya ma-bless. Mao titubag. Okay, dugang pangutana. Mayong buntag, mangutana ko about anang lana nga gikan sa San Vicente Ferrer nga simbahan sa Mabini, Bohol. Angay ba na nga i-renounce or angay bang gamiton? Ambot, wa may kahibaw anang naaday lana na si San Vicente. Kay sa ahod yung nahibawan si San Vicente, wa jud na magsugo nga paggama mog lana. So posible nga kana imbento lang na siya sa mga gadiboto. Ang kuyaw lang ani kung kanang gadiboto ana na ay mindset sa albularyo, dili gyud na siya safe. Mo no nga mo bitaw na example, natingame kay kanang Padre Pio na ay lana ni Padre Pio, napoy lana sa Divine Mercy nang gigama ni mga deboto og mga lana. Ang pangutana, apil ba na sa mensahe ni Kristo ngadto kang Sister Faustina nga magama mog lana? Wa man nagi-apil. So mao na nga kanang mga additional na sa devotion nga wala na siya gi-order sa simbahan, dili gyud na safe. Mao na labi na kay wata kahibaw og dili pa ko katubag ana og occult ba na o dili kay wa ko karon pa ko kadungog ngai nga na di ay ato pa na angay tele ninyo nang isulti sa inyong exorcist sa Talibon kaysa mabini man sa Talibon, isulti na aron imbestigahan na unsay history ana, kinsay gapasiugda, unsay kinabuhi sa gapasiugda ana, ug unsa nay kinabuhi karon, unsay history jud ba, unya unsay giunsa paghatag ang mensahe aron mahibaw-an nato na kung iya ba na sa Ginoo or dili. Isulti na ipasaka na nga sumbong sa inyong exorcist sa inyong diocese sa Talibon. Mao titubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Kanang mga problema nga mudasmag sa atong kinabuhi, unsaon mo na paghandol? Ang pinaka simple gyud sa tara sa taman bro. Gamay na tag oras no. So
taas naman kayo og ato pa nang kuano unsaon paghandle ang mga problema nga moasmag sa atong kinabuhi. Ato ba nga ang mga problema kauban ang Ginoo? Usa jud sa mga rason nganong mabugatan ta sa atong mga problema kay gipas-an nato ang kalibutan gamit ang atong kaugalingong paningkamot. Mao na ato bangon nato ang mga problema kauban ang Ginoo, atong dugangan ang atong mga pagampo, mudangop tak sa mga sakramento, kumpisal, kay usahay mosamot kabugat ang atong mga problema nga moabot tungod kay pila naman putang tuig way kumpisal. Unsa panahon ra bas Domingo dako tagnanga og mga lawat tanawa na tay kumpisal, ang atong last kumpisal atong pagkasal pa nya senior citizen nakakaron. So mao na nga ang mga problema perto jud ang bugata. Kaya naman ta sa state of mortal sin. Kay usa sa makapabugat sa atong kasing-kasing ang atong mga sala. Mao na nga, bugat na daan ang problema ha, dugangan pa sa atong mga sala, musamot ka bugat. Mao nang pasana ang cross ni Kristo, dili ang yugo ni Satanas. Mao ni nga katapusan nga panubag ana kanang motto ni Padre Pio, pray, hope, don't worry. So isalig tanan sa Ginoo kay di mahitabo nga ang Ginoo mopakyas sa tanan nga midangop kaniya. Basta hugot ang atong pagsalig ug pagtuo. Mao tubag. Okay, time check, 10:31. Natay misa 11 o'clock. So, humananin tulo ka pangutana atong i-end kay magbasa pa og pamisa pasalamat or mass intention. Okay, padayon tas pangutana, Brad, bawal na ba di ay ipahilot ang bata? Labi na katong napilay, napia, na dili madala sa antibiotic, inig na ay ubo. Bawal ba kuno ihilot ang bata? So, magbantay ta aning mga manghihilot. Gawas kun ang dahilot, gieskwilahan gyud na niyang pagpanghilot. Safe na siya kay iya mang gieskwilahan. Pero kung ang dahilot gani occult practitioner, labi na kay bata ng hiloton, peligro na og wa na maka eskwela. Pataka man naghilot diha de imbes kay makaayo na hinoon, makadaot na hinoon. So napoy uban tungod kay gitagaan sila gahom sa demonyo sa pagpanghilot, igo ra na hikapon, maadyo na ng bata, mawa ng ubo. So ang mahitabo ana naulian ang lawas pero naanay daotang konsekwens sa bata. Mao nang kasagaran aning hilig og magpahilot sa bata pa, mahubakon na siya inikadako ana, matinga ang doktor kay di motuo sa tambal ang iyang sakit. Kay naman kay magpangita kanang yawa may gahatag og sakit nga di jo na motuo sa tambal kay aron na magpahilot na puglaing manghihilot. So occult na siya, dili safe ang hilot kung ang gahilot occult practitioner. Kinahanglan og magpahilot, magpamasahe ta, gieskwilahan gyud na nila ang pagpanghilot. Dili pinasa. Dili pasapasa kana bang di mamatay ang mama o di dawaton ang abilidad mao na nga human na nadawat kalit ra na kamao na mohilot, dili na safe. Posible maulian ang bata nga nasakit pero ang lawas ray naulian, pero sa madugay ug sa madali naa jud nay daotang epekto sa kalag sa bata. Mao titubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Pwede ba nako i-deliveran sa akong kagalingon? Bulag ko sa bana. Nako'y kalib-in ron nga bulag sab sa asawa. Pwede ba nako i-deliveran sa akong kagalingon? So, ngani ha, deliverance is not enough. Importante gyud ang repentance, paghinulsol. Kay ibutang ta, nasayod ka nga naa ka sa immoral nga sitwasyon, unya, wakay plano nga muling kawas sa maong sitwasyon nga immoral. Unya, sige tag deliverance, ang mahitabo ana dakog tendency nga ang deliverance prayer instead makatabang, makadaot. Kay nami kaso, ga deliverance, why kasal? Ga deliverance sa ilang bahay, giharas og taman sa yawa. Nga naman, dili man in town ta makapalayas sa yawa kung kauban ta sa yawa. Mao na nga unsa may nakapahimo na tong kauban sa yawa kung naulipon ta sa sala. So aron mo effect ang deliverance kung gusto ta nga ang deliverance prayer mo effect. Kay kanang pwede lang na siya in case of emergency. Panandalian lang ba pero dili na siya pang long term. Pero nadyo kay plano nga bag-uhon nako ang akong kinabuhi.
nga mutalikod jud ko aning akong kahimtang nga sinful lifestyle. Ako jud ning talikdan. Kung wa tay plano ana, kay lagi ang deliverance kinahanglan na siyang mulid sa sacraments. Kung ang atong paggamit sa mga sacramental sa deliverance prayer, kung stagnant, wa na siya mulid sa sacraments, wa ta maning kamot nga makasal, wa ta maning kamot nga mubiya sa sala, balikon ako, imbes makatabang, makadaot. So mao ito ba? Okay, last but not the least, kapangutana. Brad, ang kana bang sacramentals like ring, bracelet, brown scapular, kung mabasa, Brad, mawala ba ang iyang blessing? Mao ni pagtuo sa uban nga kung mabasa kunog tubig ning mga sacramentals mawa ang blessing. Mao na nga hubuon nila ng brown scapular og maligo kay aron ko di kuno mawa ng blessing. So this aman in town mo ana nga pagtulunan. At og atong basahon ning palihog kuno ko bro Obet, atong basahon ning paminawa ra gud ninyo ang prayer sa blessing. Paminawa ninyo aron ta nga mawa bagyod ang blessing human sa mabasag tubig ha. Ang makapawala sa blessing gyud madisekret siya una kung gamiton nato ni sa occult. Kini kintayong mga kursipiho nga giblisingan gamiton nato ni pagpanambaw albularyo nga style madisekret mawa ang blessing or maguba o maputol. Pero kung dili na siya maguba dili maputol dili mawa ang blessing ana. Kaya ang giingon diri ha, this sacramentals is blessed and made holy by the sprinkling of this holy water. And may this blessing remain for all time. Waman mo ingon nga this blessing remain nga mawa ang blessing. Waman so giingon sa ritual nga mawa ang blessing kung mabasa. Gispringkulan gani nag holy water unsa ako na hinon. So dili mawala ang blessing bisan mabasa. Ang makapawala sa blessing kung maguba, maputol or gamiton sa dili maayo nga katuyuan. Mao ito bag.